Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, dili lang kuno pambata kining mga duwaan bisan sab sa mga dagko mahiligon jud kaayo niini labi na kaning nagkauso karon nga pagpa-customize og lain-lain nga mga action figures. Karong buntaga, mga kapuso, atong inailahon kining usa ka artist og nagnegosyo sab niini si Gloroly Alier. Good morning, sir. Maing buntag, Sir Nick. Daghang salamat, Sir Lee. Lee na lang ako iangga nimo, sir, kay para mas Sige, sayon. Pila ka tuig na kaani, sir, ini imong pag-customize og lain-lain nga mga toys, sir? Siguro mga 10 to 11 years na siguro ko nagsugod ani. Oo, pagsugod ani, first personal na ko nga gusto. Then hangtod na nakauyon nga mga kaila, nagsugod sa kaila hangtod na order na sa abroad. Pag-post na ko sa internet. Karon mo na gini akong bread and butter karon, na resign ko sa kong trabaho, mauna ni siya karon ang akong kuan. Source na ko of income karon, kaning customizing. Unsa may proseso ani, Sir Lee? Pwede madetalye na mo na nimo namo briefly ang pamaagi ani kung dunay gusto magpa-customize nimo. Oo. Example na ay reference ang customers. Example, na ay character nga hinganlan og spawn, ingunani na siya. Mo ni ang original nga magpalit na lang na ako sa lawa sa kuan sa toys. Mo ni ako mapalit. Then mo ni siya ang original nga lawas. Then na ay reference ang spawn, ang customer nga ganahan siya nga murag medieval og style kay na may nigawa sa comics. Nasa na sila kagalingon nga murag ilang line gani nga collection, example mga medievals nga style. Mo to akong gipalit, akong giusap ngon ani. Ako ni siyang gi-sculpt kani siya ang iyang bag-o nga face layo kay sa original nga now. Epoxy nga naamay kanang air dry nga clay. Then imong i-sculpt na siya diha, after ana imong i-sand. Then kani siya wala pa ni pintali, i-airbrush na nako. Uban depende sa mata akong i-hand brush. Then mao na siya makuha na sa akong goal nga character gani nga sa gusto sa client, kani siya medieval nga spawn, kani siya. So gamit kayo ni pagpa-customize, Sir Lee, kung maingon tag naglisod tag pangita aning usa ka certain figure, wala sa mga toy stores. Like kanang example sa usa ka team gusto sa collector, walay character nga kuan kanang mga lisod na kay pangitaon kanang ug sa kuan pa missing siya sa team gani nga character. Mo na siya moduol na ang client na ko nga pabuhat, oy buhati ko aning karaktera kay kuwang mo na lang ni kuwang nako walay baligya. Sir, gawas aning mga pagpa-customize og characters doon na kuno po kay gi-introduce nga imong kaugalingon sab nga mga characters? Nisud na sad ko sa mga designer toys, nagbuhat na sad ko og designer toys ay mo na siya nga kanang imong own nga character, imong art, imong desired nga kanang ganahan kay character ni imong ibuhaton jud from scratch. Wala na siya base. So mo to nagbuhat ko, nag digital sculpt ko og akong own character nga dugay na kay ko ganahan ani nga klase nga character. Then introduce na ko sa designer art community. Hangtod murag pag-post na ko nagbuhat mo na siya akong nabuhat. Siya nga character si Saro 2.0. Just wondering lang, Sir Lee, ang imong mga kliyente sagad ini magpa-customize, mamalit nimo unsa man mga bata or kini nating maingon tang mga mature na gyud nga mga kaigsuonan nato? Mga mature jud, actually mga 30 years hangtod na 60 years ang mga nang-order niya. Mostly siguro abroad, mga siguro mga taga-US, bisa na sa Brazil. Sir, isip pagtapos ini atong conversation karong buntaga, unsay maingon tang fulfillment nga nahatag nimo ning imong passion naman jud nimo ning mga toys, sir, o pag-customize niini, o unsa pa gusto nimo nga i-share nga message ato mga viewers karong buntaga? Ako lang sa unahon ako ang pag-share nga og tanan og say passion ninyo nga ganahan mo trabaho, makaingon mo nga
ganahan kayo mo sa trabaho ninyo, makaingo mo nga way kapoy, o makonsider sa dinyo nga, bahalag, di ko mo pahuway, kay ganahan ko sa kong trabaho. Mutuo ko mo na siya, gitawag passion jud. I-love lang ninyo yung hilig, hangtod di mo makabantay o ganahan mo maghabi-habi, inyong para personal ninyo, di lang mo kabantay nga murag na ganahan nga inyong kuan nga makakwarta ra sad mo ana puhon. Nga i-love lang jud ninyo inyong passion. Alright, sir, daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga og hatag sa ideya sa atong mga kaigsuonan diha. Thank you so much, Sir Lee Alier. Thank you, Sir Nick. Og sa mga katahan, salamat. Salamat. Salamat.